Duha ka tuig nga milabay gikan sa pagmugna sa proyektong water desalination sa duha ka isla ug hangtod karon padayon nga nakapahimulos ang 772 ka mga residente sa isla sa Aligway. Gisugdan kining proyekto sa administrasyon ni kanhi mayor sa Dapitan ug kasamtangang gobernador karon sa probinsya Rosalina Nanay Nene Alosos ug gipadayon ni Mayor Seth Frederick Bullet P. Alosos. Sa mensahe ni Mayor Bullet Alosos, desalination machine, no, that can accommodate 25,000 liters of fresh water per day, turning salt into fresh water na mainom na gyud nila. No, this is something that we're very proud of and happy and historic kay kining atong damgo na magka fresh water sa atong isla, duha ka isla sa atong dakbayan sa Dapitan, murag na tinuod na gyud, no. Karon nakatilaw na gyud o nakainom na gyud ang atong mga kababayan dinhi sa barangay Aligway. Sumala pa ni Gerald T. Buligaw, usa ka lumad nga residente sa isla, gumikan niining proyektong water desalination. Dako na kaayong tabang kanila tungod masolusyonan na ang ilang problema sa supply sa tubig nga dili parat. Ako nagpasalamat ug dako isip lumulupyo sa Aligway sa inyong gihatag namo nga water desalinator kanang tawag nila nga dagat, himuon og tabang. Dako kini kay nga mo ikatabang diri sa isla kay kabalo gyud ang tanan nga ang isla diri sa Aligway mao gyud ang unang problema nga among giatubang diri nga wala gyud may tubig. So salamat sa nagdumala sa syudad pinanguluhan ni Mayor Bullet ug sa ubang pang mga council nila sa Dapitan. Nagpasalamat mig dako nga inyo minggi hatagan inani nga kadako sa project. Og hinaot pa unta nga kini magpadayon hangtod sa hangtod ug daghang salamat. Sa pakiginabi ni punong barangay Dennis E. Eliena, dakuyang pasalamat sa administrasyong Alosos kay karong panahon sa El Nino nagkinahanglan gyud og tubig ang isla. Peligro nga motabok patungod sa balod, mao nga karon aduna na proyektong patubig nga gipaningkamutan gyud sa namunuan sa lokal nga kagamhanan, Mayor Bullet Alosos o Gobernador Nanay Nene Alosos. Ako nagapasalamat kaayog dako kauban sa mga konseho ug sa taga Aligway, lumulupyo sa Aligway sa usa ka project na desalination. Isip ang dagat i-convert sa tabang nga may mag-supply og tubig, lamian nga tubig diri sa among isla. Di pareha sa una nga ilabi na karon sa kainit, El Nino nga nabati namo diri. Ug sa una pa ni sus maglisod pa mi og panubig adto pa mi sa syudad sa Dipolog o di ba dito sa Tangian para makakuha lang tubig, container ang sudlan dayon delikado pa kayo ug balod-balod. Delikado kayo among kahimtang kay tugob gyud ang pambot. So karon dili na may manubig kay aduna nay supply sa tubig sa among barangay. Manggambo na lang mi dire dayon wala nay peligro nga kuan mahitabo simbako og pareha sa una nga magtabok-tabok pa mi og dagat. So daghang kayong salamat kay Mayor Bullet Alosos, inubanan kay Gobernador Nanay Nene Alosos.